Mang limpyo din. Kaya, may piluonon. Piluonon. Okay. Nagara mag... Kaag mo ito. Ay. Bangon ko. Manang tingali ito. Malagit eh. Ay. Ngang ka na. Bug na kayo ha. Jesus. Limpyo na limpyo. Sa tattoo. Mga machine. Mga ink nga wala na isulod. May machine sa tattoo. Ito na ipanda karon. Paningat kog limpyo. Okay na. Upside na. Hindi kayo. Paningat kog limpyo. Alright. Arrange na. Arrange. Arrange na. Nagipulihan na ng danan. Arang tato. Sing ako ni ipandar karon. Okay na. Limpyo na, nakalampyo na. Man na mga badi.